Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikakauhaan nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Nagatigom kita karon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wanaw sa kahimong. Maigsoon maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa.
Kaluyan uta kita sa Dios nga makagam sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, mahigugmaon ta kami kanimo, diha sa tanan mga butang, ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita, nga mga kalipay, nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay, nga labaw sa tanan, nga among gipaabot, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hariuban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana, ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo, ug mausab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa syudad, makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad kining tawhana, nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Hari Sedekias, kung mao kana, kamoy bahala kaniya.
Busa gikuha nila ako o gidala o gitunton didto sa atabay ni Prinsipe Macias nga didto usab mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimadaan na sa tubig ang maong atabay ug lapok na lamang ang didto sa sulod niini ug busa nalubong ako sa lapok. Ug migawa si Ebed-Melech sa palasyo o giingnan niya ang hari. Kamahalan ang gibuhat niining mga tawhana dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa gimanduan sa hari Ebed-Melech sa pagdalag 3 ka tawo aron kuhaon ako aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, daliog tabangi ako. Nagapaabot sa Ginoo ug miduko siya aron pagtanaw kanako. Nakabati sa akong singgit, iya ko nga gikuha gikan sa kailadman sa kalaglagan, gikan sa lapok sa kaluwasan. Iyang gipahimutang ang akong mga tiil, ipapaw sa bato. Gibutangan niya og bagong awit ang akong baba, usa ka imno ngadto sa atong Dios. Daghan ang mutan-aw diha sa kataha ug musalig sa Ginoo. Bisan gisakit ug kabus ako, apan ang Ginoo nagahuna-huna kanako. Ikaw ang akong hinabang ug akong manluluwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagana. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Sanglit, gilibutan man kita nining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato
ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ug daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Hesus nga mao'y gisandigan sa atong pagtuo ug maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-anto sa krus. Ug wala siya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. Ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos, kung unsa ang iyang pagpailob, taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya ug paglunga. Kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iya mga tinunan, miani ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan o pagkaayo unta kung kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton o dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga miani ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tuganan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok 2 o 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa mga anak nga lalaki o ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babae o ang mga anak nga babae makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babae makigbatok sa mga binalayi o ang mga binalayi makigbatok sa ilang ugangang babae. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsoon mayong buntag kayong tanan. Adunay usa ka istorya nga nahitabo kini sa gitawag natog ancient Greece o karaan nga Grisya. Mahitungod kini siya sa usa ka pilosopo nga ginganlag si Thales. Kini si Thales adunay kauban nga usa ka tiguang nga babay. Dili na siguro na inon nato nga tiguang kundi idaran nga babay. Kini mao nga idaran nga babay, nisaad siya nga tudluan niya si Thales may tungod sa kalangitan. Ngamitag kalangitan, naghisgot kini may tungod sa mga bituon, sa buwan, o kaha sa kining adlaw. Unya, sa diyan nang lakaw sila, uban sa babae nga idaran, nga mo'y gituhan ni Thales nga mo'y magtudlo kaniya may tungod sa kalangitan, nakalimot siya nga magtanaw siyang agianan. Kaya kanunay mo siya nga nagtutok sa kining langit samtang naglakaw. Wala damha nga ang unahan di ay nga laktan ni Thales adunay bangag, adunay kanal.
nga sa diha nga naglakaw siya, nga wala siya magtanaw sa gianan, nahagbon siya sa kanal. Busa, inubanan sa iyang kaulaw, ning singgit siya og pakitabang ngadto sa idaran nga babae. Insa tabangi ko, apan ang idaran nga babae, igo ra nga mitanaw sa iyaha, mitutok, o giingnan siya, ikaw, gusto man di ay ka nga mahibalo, mahitungod sa kalangitan, apan di makakibalo mo tanaw sa imong agianan. So kini siya nga mao nga istorya maigsoon ni Kristo, ora gamay nga katawanan, pero makaguol usab kini siya, o kaha kini maingon ta nga makapabakho nato. Kani nga istorya maingon ta nga nagsalamin usab kini sa panghitabo, no? Sa atong ebanghelyo karon diha sa mga pulong sa atong Ginoong Kristo. Kay kung atong timan-an, ang mga tao nga nagpalibot sa atong Ginoo, mga tao kini nga naibalo sila sa timaan, no? sa kalangitan, panitan, naibalo sila kung kano sa maabot ang uwan, kano sa ang panahon sa tig-init. Apan aduna sila labing dako nga realidad nga wala nila makit-eh. Kanunay sila nagtanaw sa taas, apan wala sila makakita sa ubos. Unsa man kini labing dako nga realidad? Ang mahitungod kini siya sa matawag nato sa paghukom og sa kaluoy sa Dios nga naglihok diha sa ilaha nga taliwala. Sumuka na ang wala nila makit-e mga igsoon. Sa ato nga ebanghelyo karon, makayon kita nga ang atong Ginoong Kristo wala siya moanhi sa kalibutan nga magdala siya matawag nato nga pleasantries and platitudes, o wala siya magdalag kaharuhay kanato. Unsa may ang dala matud pa sa ato nga ebanghelyo karon, siya maoy niabot siya aron sa pagpadilaab sa kalibutan, pagpadilaab, pagsilaob sa kalibutan. Unsa man kini nga pagsilaob? Unsa man kini nga kalayo? Kalayo kini nga makaingon kita nga magsunog o nagdilaab sa mga katawhan o sa mga kasing-kasing nga matawag nato nga apathetic. Kaming mga kasing-kasing nga murag walay pagtagad. O kalayo nga nagpadilaab sa mga tao o sa mga magtutuo, aron nga mga magtutuo mahimong putli. O kalayo nga kanunay naghagit sa mga comfortable nga maingon ta, comfortable. Apan kini nga mao nga kalayo kini sa pagbahin. O makapabahin kini nga mao nga kalayo. Usama ni Tales sa ato nga hamubo nga sugilanon, kita usab gipahimangnuan nga nindot man nga kanunay kita nga mudaig, no, sa kaanyag, sa kalangitan, sa kawanangan. Apan ikinahanglan di usab sa laing bahin nga kanunay usab kita nga kining tawag nga muatubang sa nagdilaab nga presensya sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Maigsoon ni Kristo, adunay tulo ka puntos nga gusto na kong ipaambit kaninyo. Puro kini kalayo, no? Ang una, ang kalayo sa pagtuo. Ang kalayo nga may kita nga nagdilaab, nagsiga, alang sa kamatuoran. Kung atong tan-awon, balikan nato si Propeta Jeremias sa atong unang pagbasa, atong nahibaluan nga kini si Propeta Jeremias, usa kini ka maayo, bindot kay nga sumbanan alang kanato. Kay nga naman, tungod siya, kanunay nga naglakaw, nga bukas ang iya mga mata sa kalayo sa Dios. Nga na makaingon ni ana, kay kung atong balikan ang unang pagbasa, mayon kita nga si Jeremias iyang gibisuhan ang katawhan sa Huda. Nga mural na sila, musurrender sila sa mga taga Babylonia. Kay mao kana ang sugo sa Dios. Apano sa may nahitabo? Ang iyang mga pulong gisalikway. Gani giisip siya nga traidor. Nga tulod ni ana, tulod sa iyang pagkamatinud-anon,
sa iya nga buluhaton, gitambog siya ngadto sa atabay nga wa nay tubig ug lapok na lang ang nasud niini. Sa ato pagitambog sa atabay nga puno sa lapok o gibiyaan siya dito hantod siya nga mamatay. But pero si Jeremias wala siya maingon nga nagpakahilom tungod kay ang iyang kasing-kasing kanunay nagdilaab sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Dios. Kung atong tan-awon usab si Jesus sama ni Jeremias, aduna sa gitawag na prophetic voice. Ang iyang misyon sa atong Ginoong Kristo, dili wala magdala kanato og kining gitawag na comfort. Unsa man dala sa atong Ginoo? Matawag nato conversion, pagbag-o. Nga ang iyang mga pulong sa pagbag-o nakasamok kini siya sa mga tao nga gitawag nga self-righteous. O ang iyang nga mga pulong nagdayag kini o nagpadayag kini sa mga tao nga tigpakaron ingnon. Maingon ta, kung ato gani siyang ibutang sa ato nga pagtuo, maingon ta nga ang atong pagtuo makahatag kini o mahimog kini hinungdan sa gitawag nga friction, no? Kini bitang maingon ta nga panagbingkil o panagbangi. Kung kita tinud-anay nga matuohon, kung kita tinud-anay nga nagsunod sa atong Ginoong Kristo, ang atong pulong nga gisangyaw magdala kinig panagbingkil, magdala kinig friction. Kung pananitan ang ato nga pulong, ang ato nga kining gisangyaw, mahimo umahogra siya murag uyon-uyon lamang, sa ato pa maingon ta nga ang ato nga pulong o ang atong pagtuo wala kini magdala og kalayo nga nagdilaab. Imbes nagdala hinuon kini siya, siguro maingon ta asura ang ato nga dala o lukewarm smoke. Mga igsoon ni Kristo, matud pa sa usa ka panultihon, if no one is ever offended by our commitment to Christ, perhaps we are practicing inoffensive Christianity. Kay tungod kay sa atong pagsunod sa atong Ginoo, nagpasabot ka na nga daghan mga tao nga masuko sa tua tungod sa atong dala nga kamatuoran. Daghan mga tao nga malain sa tua. O di na to kalimtan nga ang ebanghelyo kung ato kini siyang puy-an sa tinud-anay, makaauhag kini kanato, makatuklod kini kanato nga musulti ta kanunay sa kamatuoran nga puno sa paghigugma. Bisan tuod nga dili ta mamahimo nga popular, bisan dili ta mamahimong sikat. Gitawag kita dili aron daygon sa mga tao. Gitawag kita aron kita mamahimong saksi sa atong Ginoong Kristo. Ikaduha nga punto mga igsoon ko, gikan sa kalayo sa pagtuo, muari kita sa kaduha nga punto, ang gitawag nga kalayo sa pag-antos. Kitang tanan, gibunyagan kita sa kalayo sa pag-antos. Ang atong Ginoong Kristo sa atong nga ebanghelyo, naghisgot siya may tungod sa bunyag, no? Bunyag nga iyang pagadawaton o pag-aagian. Nagpasabot kini siya sa iya nga umaabot nga kasakitan, sa maabot niya nga matawag nato nga kamatayon. Sama ni Jeremias, sama ni Pablo, ang atong Ginoong Kristo iyang gigakos ang pag-antos isip kabahin sa iyang misyon. Sa ato ikaduhang pagbasa karon, giawhag kita nga kita magmalahutayon sama sa usa ka atleta. Nga kanunay kita nga nagatan-aw ug nagatutok sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ato kita sa ato nga bunyag mismo, ang atong bunyag usa ka bunyag sa kining kalayo. Baptism into fire. Kini siya nagpasabot kanato
nga ang atong bunyag di ay usa kini ka paghinlo kanato, pagputli kanato, pagsulay kanato, o kaha paghulma kanato sa krus. Ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, nagpasabot kini nga musulod kita sa hudno. Dili aron masunog ta, kundi aron kita mahimo nga putli. Matud pa sa usa ka panultihon, no gold is ever made without the fire. No disciple is ever formed without the cross. Sa ato pa kung ato ni sa ibutang sa Binisaya Cebuano, walay bulawan nga mahimugso, nga walay kalayo. Walay tinun-an nga mahulma, nga walay krus. Sa ato pakabahin kana sa tua, kining gitawag nga krus. Matud pa sa usa ka libro na gisulat ni Lorenzo Albacete, naghisgot kini may tungod sa kaulugan sa pag-antos. Ang atong pag-antos, kung ato kanisan dawaton nga puno sa pagtuog paghigugma, ang atong pag-antos mamahimo kini siya nga life-giving, makahatag og kinabuhi. Kitang tanan nag-antos, nakasinati kita og kalayo sa pag-antos. Ang atong Ginoong Kristo nakasinati sa kalayo sa pag-antos. Mismo kita sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, daha mga pag-antos apil na diha sa kini mga sakit nga maabot sa atong kinabuhi, no? Physical nga mga sakit. Aban din nato kalimtan nga kining atong mga pag-antos mao kini makaingon nga makahinlo kanato. Mao kini makaingon nga makapaputli kanato. Ang kinabuhi nga Kristohanon is not about dili kini nagpasabot nga mo likay kita o kaha mo palayo kita, mo ikyas kita sa mga kalisdanan, kundi ato kini siyang pagagakson nga puno sa pagtuo. Sama kang Hesus, kita magdala sa kalayo nga maghinlo o magputli pinaagi sa ato mga pagsakripisyo. Katulong nga punto mga igsoon ni Kristo, ang kalayo sa pagbag-o. Tinuod man ang kalayo, makapahinlo. Apan sa laing bayan sa bangkalayo, kinanglan nga atong ipakaylap o isabwag nato. Ang atong Ginoong Kristo, miabot sa kalibutan aron sa pagpadilaab sa kalibutan, pinaagi sa Espiritu Santo. Sa iyang pagpangita og matinunan, nangita sa tinunan nga maisugon, madasigon, o tinunan nga matawag nato nga prophetic. Siguro, kung kita maisugon, kung kita madasigon, diyasong pagtuo, kita maogi pangita sa atong Ginoong Kristo. Pero sa laing bahin usab, ang kalayo makapabahin kini. Gani ang atong Ginoo nag-ingon sa atong ebanghelyo karon nga sa atong pagsunod kaniya makasinati kita og kining gitawag nga tension. Gani bisan pa sulod sa atong pamilya makasinati kitag tension, makasinati kitag panagbingkil. Kay nga naman tungod kay ang kamatuoran kanunay kini naghagit. Tungod kay ang gugma nagbungat kini og pagsakripisyo. Tungod kay ang kaluoy kanunay kini siya nag-upset sa sistema sa injustisya. Maigsoon ni Kristo, nagpuyo kita sa kalibutan, diin ang katawhan gusto og kalinaw apan walay hustisya. Nagpuyo kita sa kalibutan nga kita mismo gusto ta og panaghiusa apan walay paghigugma, walay integridad. Ang kalinaw nga dala sa atong Ginoong Kristo dili ni sa ingon nga pag-uyon-uyon lamang, kundi nakaugat kini diha sa pagtuo, diha sa kamatuoran, diha sa paghigugma o diha sa hustisya. Kini nga mao nga kalayo nagtawag kanato sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Nagtawag kini
kanato nga mamahimo kitang maisugon o marasigon. Nagtawag kini kanato nga mamahimo kitang mahigugmaon nga kanang gugma nga makadani o gugma nga matawag nato nga kanabitaw makatakod. Matud pa sa usa ka panultihon, one who is on fire cannot sit still. Kung kita nagdilaab sa kalayo sa atong Ginoo, di ta pwede nga makapungko lang o makalingkod lang. Himuon nato nga mamahimo kita mga Kristiyanos nga dili lang kay magdala kita og kining kainit sa kasing-kasing. Kung dili Kristiyanos nga kanunay nagpakutaw sa matag konsensya. O ka Kristiyanos nga kanunay nga nagatubang o nagatubang sa mga dautan. O ka Kristiyanos nga magdala sa nagdilaab nga kalayo sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo sa kalibutan nga bugnaw. Mga igsoon ni Kristo, kita karon gitawag. Kita gipangutana sa atong Ginoo. Nagdilaab ba ta sa kalayo alang kaniya? Usa kini katawag dili aron ingon nga maharuhay kita or gitawag nato nga comfort or passivity. Kung dili usa kini katawag nga radikal sa matag usa kanato. Putli maisugon nga tinun-an mo kana ang gusto sa ato nga Ginoo. Sama ni Jeremias, sama ni San Pablo, sama ni Kristo, andam mo ta kita nga magpadilaab sa kalayo sa aton Dios. Andam mo ta kita nga magpuyo nga kanunay nagdilaab sa pagtuo. Kanunay naglahutay sa mga pag-antos o taliwala sa mga pag-antos. Kanunay nga nagasangyaw sa gugma sa Dios. Dili na to himuon natong kaugalingon nga kanunay nga half-hearted sa atong pagtuo. Posible nga mahagbon kita sa atabay sa manitales apan hinaut unta nga sa atong pagbangon kanunay unta kita nga nagtan-aw kang Kristo. Nga tugutan nato si Kristo nga ang iyang kalayo magasiga o magdilaab kanunay diha sa atong kasing-kasing. Within us, around us, and through us. Manghinaot kita nga atong tugutan si Kristo nga parilaabon ang atong matag kinabuhi. Amen. Mga igsoon, karon nato ipadayag ng atong pagtuo. Kitang tanan, dagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan na makagam sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga sa Espiritu Santo. Yan ang Maria Magdalene, isakit sa subo ni Poncio Pilato, inansang sa krus na matay ang lupo, ikunsat sa mga minatay, sa ikalupat daw na panahon, isa sa langit, nagalingkod sa tuod sa Diyos na mahal, magkakahos sa tanan. Ika dito umalis siya, para pagkukong sa mga ulit sa mga minatay. Nagagawa sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kagitan sa mga santos, sa kasayuan sa mga sala, sa pagkakaraw sa lawas, o sa kinabuhin dayon. Amen. Si Jesus maingon, amukaon sa akong unod uminom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Hinilusa kang Kristo magampo ita ngadto sa Dios sa atong Amahan. Moingon kita, Amahan, patalinghugi ang amo mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang amo mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanghinan sa kaisog ug kusog, sa paggiya sa mga matuohon, uban ang kinaadman, ang kaligdong, ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan patalibugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, og sila kansang mga paghukom, makaapekto sa kinabuhi sa uban. Magiyahan kanunay sa Dios nung kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalibugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo mugiya og mudumala sa mga kabatanunan sa tanang dapit diha sa tanan nilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalibugi ang among mga pangamuyo. Nga kita nga nag-alirong niining talad kananan sa Ginoo karong adlaw, malig-on sa atong pagtuo ug mahingpit sa atong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalibugi ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalibugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, mupahulay diha sa kalinaw, ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalibugi ang among mga pangamuyo. Amahan sa kaluoy, ang imong gugma lang kanamo milabaw sa tanan nga among gilauman o gitinguha. Pasailua ang among mga kapakyasan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, o tultuli kami diha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako gayong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa paglaing paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga mao'y panagbayluay sa mga gasa, pinagi sa paghalad namo sa mga gasang imong hinatag, makadawaton ta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Pangayong matarong. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan.
angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanan dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli nini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. O busa uban sa mga anghel mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang mga espiritu ng pagsantos sini mga gasa, aron mahimog kinilang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa puso pagkabanhaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalimutan. Ikaw ang nagtubos sa aron paghandom sa kamatayon o pagkabanan ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo sa mga pare. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaw mo nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, dihatag na kanimo makaagam nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mabampuita nga mabot unta ang gingarian sumala sa itudlo kanaton Jesus. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita at ang pag-inigsunay kalinaw.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi nining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas may sama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nga Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Ano itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaut nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhig hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkaagam sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad na santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.